tanang nangumusta kung okay ra ba ko diri guys, wala jud ko'y problema diri. Okay ra jud kay ko. Salamat kay sa inyong concern, mapamilya man na diha, friends, mga followers nako diri tanang nag-message. Daghan kayong salamat guys, tanang nangutana kung kumusta ko. Thank you so much sa inyong concern. Wala jud kay mi napuruhan diri guys, kay ang napuruhan jud sa linog ang northern part of Cebu manggod, which is ang Bugo ug mga kasikbit niya nga lugar. Sila gyud didto ang luoy kay kahimtang karon, pero iampo nato sila guys nga unta ma-okay ang tanan, nga unta ang mga pamilya nga nawadaan sa ilahang kapamilya pod is madawat ra gihapon nila no ang nahitabo tungod kay disgrasya man ni, calamity man ni nga wala gyud nato gi-expect nga mahitabo. So unta wala nay moabot pang mga laing kalamidad no, kay Ginoo ko lisod jud kaayo in taon. Nakita na ako nga daghan kay nag-post kung unsay mga nahitabo nila didto, which is luoy kaayo. And nakita pod nako no nga daghan kay nagtinabangay nga lain-laing lugar diri sa Pilipinas para sa sugbuanon. Daghan jud kay salamat ninyo guys, and iampo lang jud nato nga unta ma-okay ra gyud ang tanan.